So hello, what's up guys? Niyami karon diri sa manguha ko ng migbagungon. So balihing una sila. Gago latay. Tagak meron. Ngano day, paano day mailan og dakog dagat? Sa namin din unahan sa housing Palaw guys. Asa? Ubos? Mag-agi mi dire kay kita na mga bato dira no. Oh. Ni pauna. Asan dagan sa tubig? Pagawas. Tara. Katana kay dali ta kamba. Asa ta agi? Oh dira. So karon guys. Ha? Pagawas gani. Ismad to mig punong. Kauban ako sila kay manguha daw mig bagungon kay para lutuon na mugma. So let's go. So what's up guys? Karon namin dito sa lulong dangi kay manguha mi og lobe kay mga ligo ko na may. Oh. Ay pura pila. Giniti to uwa ko kay dangi na hugo kanina. Lo, guniti ta bangay sa kuko. Toy. Ikaw ko buat yo. Tapos pag giniti. Tingnan niya. Nagtagalan din ni guys. Ay rotor. Patay kita na eh. Higda niya yung gikuan. Pag yaw darya. Patay ta. Gang. Oh, agang masao ni gang. Pala, kuan ni lang. Gaanan din eh. Dili mo gunit pika to. Kay putlo na pag ang kuan. Na diha gunit ni aw. Toy biraha to ya ayo bidusok. Andi gang ang santong gang. Tungon mo. Diha mahugron. Ito tadi ta. Wala. Ha? Nasa nung jiko ko nung bibi kanina. Ayaw pa ito. Yan mo. Inaigop kami sa lubong ng ulan. Ilahan din yung mga taong kawatan. Ito kami dito. Dito ni kanan nito. Ha? Dito. Dito dai. Pwede na po. Dito kay Layo pa? bugat kami go. Dito na uy niya, butang dahog ko na magdahog siyantong. Dito naman tayo na pitsil. Iya. Ini kan oleh. Lago to tayo. Unsa unday nimo toy? Hatin dito. Min, Budlek yung agyanan. bit minom sa tubig bi. Balum langoy ka ba? Ayo gidi. Gang. Hindi sa gang kap inom daloy dito. Ako kay dagat. Ya, ligo pud ka og Laom na. Tayan. Budlek yung agyanan sa tayan. napa di kay tay agyan tayan na. Tayan pag bigay ka na mahulan to ko. Bigay ka na tayan gamit na. Kaya So nanay mo mangawat og lobe bantayan nyo guan tagi. ito na nyo dagan eh. Kabili ka to. Ina kog tubig be. Pa. Gabay lang be. Pwede namin gabi. Wabian mo ng hagad na mo. Kinsa mo na siya nga nagbulit-ulit mo? Nag-inuoy mo? Be herere. Gag ka dati. Awas siro kayo gauna na. Wala po na-check something? Ha? Kinsa? Ikaw na rin. Hindi, nawag ko na stantoy. Herere. Nawag stantoy, kinahay ko na sila baying sa... Kaya para pakuan si Justin no pa kondisyon. Kuhan siya, paon sa namin ko? Pa pagata. Pagkata siya. Dangi ron. Nakoy dan lumbo nato lumboy to ngi. Ato.
globe. Mga adto na meron. Tanang Mga adto na meron guys. Sabihin may mga adto kay mga ligo kun kami. Ang botog lamig ba niliguan dire kay. Naunsa na sila naunsa mo? Bursa. Shout out sa uyab ni Jolo nga si kinsa kay ito ingon? Rosem. Ta. Padulog lang guys. Ato mi dire mao ning panga. So by the way guys, naanami karon sa lugar kung diin linong og feel na feel nimo ang magiging vlogger tungod kay probinsya diri sa Mua. Og karon nanguna na tong mga hinampak na mong kauban. So Kampulan may dire to, luna. diri butangan. Nice yung view. Sa mga gustong mo anhi dito ron ninyong agion sa housing Palaw guys, sigtaritahon lang inyo. Bahala na mo pangutanas tumoy. Og asa dapit ang panga. Well, apok dito nga. So atangin na namin guys kung maghapo na. Bitor Tara ko. kay ay galing kay Madlaya ay sugaton jud no. Nya sa sa kwaon. Dito gato. Di ba lapos naman dito sa Talisay oh? Oh, dato. Karon akong cellphone nila. So karon guys, ano nami dito all. Tigwilo. Oh, shout out ni Jilly Tigwilo guys. sorry. Jilly Tigwilo gani. Una toy. So karon, amuan ang tabukon diha ang single bridge. Tungod kay usaray koan. So pagtabok na mo diha aron guys, medyo ikat lang natong video kay bisig mahug kong cellphone, anugon kayo mo oray kapital. Sige toy. Una mo. So karon, kita ninyo. So dito mo talaga guys mafe-feel isa kang vlogger. Kasi walang storbo, tahimik. Wata ko nga. So karon guys medyo ikat na natong video kay bisig mahug kong cellphone. Ambak din nga. Ambak din. Somebody. Then kono pakita po dapat na makuan si Iris ba. Iris, ngiri di ka maluoy yan yung dagway. Ikaw nagaligo. Dato dyan sa side ni ko, dato sa kanan dyan, dato dyan kayo.
Maligo? Ano? Bakit gift? Okay oh. Dakuha dis dagat. Talawita. Amigo, nilapon na dati ito. Lalapaw na tar, lalapaw. Oy, mo kiat kay si Jolo tay ka maumlangoy diha. Hindi ko tanim, alag-bag na ito may ito. Kamaon po kam lang. Sumiya diliguan din. Ni Arjun. Nice view. What a nice view. Kailan pa man. Yawan na pala ito. Hi, beautiful lady. Popular ko ah. Ay, kung i-appeal, no? Kulay pag-trap. Teka, kaligo kang. Ano hindi ikaw video na. Palito. Mapistik ka yung Paghupo lang. Sokal! Bigaw, si Jolo, bigaw. Sana video eh. Bigaw, Jolo. Dami na kayo ha? Jolo. Dan. Joy. Jolo. Ano ba kayo? Iyak. Daw, guys. No, no. Parang Ay, dyan taka sa dayan katingunan. Laong kayo na daw, kapoy kayo. ikaw naman, amigo. Ito pa kayo napilo kung bak. So karon, testingan na natin. Lang tao? Wala kita ra. Swim, anong feel? Sa feeling mo? Lumoy. Sa feeling? Puto, unto na. Awa kay natagak sa lube. Badnot. Gang! Ma, may mong pag-umangton. Gang oh. Di pa ka maligo. Di ko maligo. Matakaan ka, i-cancel lang. Ayaw, gago. Eh, di bito ko maligo. Pantay na, amigo, namin. Doon mo na. Asa Jolo? Ba? Ikaw kita. Okay lang, okay na ko. Ikaw, Teke, kaligo na. Kamu lang. Hari ka kasi. Lifeguard ko ninyo. Sinid lang nga. Lifeguard gani ko. Hindi ka malangoy, di ba ka? Buwas nila mo. Badi nga agam na eh. Sabi, magsabi lang lang. Balag langoy. Di ka maligo, be? Okay. Ganito ko, be? Lang kay dalas tunga-tunga bod. Dato ba? Asa kang okay, ito ba? Sige lang. Kamu lang. Tulong ka tayo? Dari kang,
Nalaw mo.